Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jerry, 65 anyos, taga Davao del Norte. Minyo pero buwag na mis akong asawa. May duha mi ka mga anak, mga profesional na, o mga minyo na sab. Graduate ko sa kursong Bachelor of Science in Agriculture. O tungod sa akong degree o ability, dali ang akong promotions. Nahimo kong farm manager sa nagkadaiyang banana farms diri sa Mindanao. Hangtod, yan hatagan ko kahigayunan nga muduma og usa ka foreign company sa West Africa. Sud sa mga napu katuig with high salary, kalagi manager man ko didto. Nagapamundar gyud ko og negosyo o kayutaan dinhi sa Pilipinas. Mga sakyanan o nakapundo og dakong kantidad nga kwarta sa bangko aron may magamit sa among katigwangon sa akong asawa. Hayahay na gid unta ang among pagpamuyo. Apan aron inyong masabtan ngano nga nagkabuwag mi o murag nagpakilimos na lang ko karon. Ingon nini ang mga panghitabo. Hay ang imo ba, Jerisa? Dako gyud ang imo pagka-asenso sa kinabuhi. Lagan ka na kayog na pundar ng imo pag-retire. Ubay-ubay na yun ang inyong negosyo sa imong asawa. Diin ang imong asawa ang nag-manage. Hay, ako. Mahaya lagi na ako. Nawa akong human ng skwela, Dato sa punta ko ron sama ni mo. Ay, naswerte lang sa nga nakatrabaho ko sa gawas. Atong gihigayon na mi nakapundar. O maayo sad nga mi manage ang akong asawa sa akong kita. Mao kaniya. Nagkaluag-luag gamay. O wala sa ko'y problema sa akong mga anak. Kay minyo naman sila. Ya, ako sa nagyatagan o mahimong puhunan nila sa negosyo. Mao nga, wa na maghasol pa namo ang among mga anak. Unsa man ka diha, oy, Jimmy? Dili mo magukang tabi diha si mong amigo? More na suko man ang imong asawa ba, Jerry? Ay, adto na lang ko, Ug salamat ang imong gihataga. Sige, adto na ko, ha? Sige. Sus, be. Taon sa naman sa ni babayihan, ha? Naunsa man ka, oy? Tubay ka mag-istorya atong Tomas nga hingwartam ka ito? Pila naman sa'y natunon ni mo ato niya, ha? Ay, nagutog na kinotagod, de Joan. Karon pabaya mi magkita sukan nga dito ko sa gawas magtrabaho. O gikapila na sa tong amigo ni mo nga ni Duaw din nga tunulan yun ni mo, ha? Unsa man taong ka, Jerry, oy? Ipanghatag naman lang ni mo ang atong kwarta? Kaapoy naman gani ko diri padagan na itong negosyo. Unya ikaw dia, waldas kayo. Pila naman sa taon to, Para palit naman to niyag bugas. Kay, masabot ako nga lisod din kay sila. Lisod sila kay wa sila maning kamot. Og musamot na sila nga dili maning kamot kay sigihan mo hatag sa imong tabang. Ay, Si mama sabi ako, sigihan mo hatag og kwarta kung mangayo para sa iyang maintenance nga tambal. Samot nga dili mo tabang ng uban ako mga igsuon. Nga dili ra man gyud unta ako anang obligasyon si mama kay daghan may iyang mga anak. hasta ba paghatag ko para tambal sa imong mama? Imo pang initan? Huwag ka maluoy sa imong inahan. Ha? 89 na na, Wala na imahimo pa. Ha, naalagi ko'y uban pang igsuon in town, Jere. Nya ka na pag yung uban akong mga igsuon nga, gipatukuran yun na ni mo og bay din sa atong yuta. Palayason ko na. Ha? Gano'n bang kuno? Basta, patuog yun ako, Jere, ha? Patuog yun. Kung dili ka gusto nga hangtod ikaw, akong palayason din, he. Sa? Uy, gano'n gun? Kay mapurdoy tayo ng kalaki ni mo, nga sige hatag-hatag, oy, Jere. Dili lang ba ya ikaw ang naghago ani nga itong mga napundar? Ako, sad. May kahago, sad ko. Kaya ako'y napadagan sa atong negosyo.
Dili man unta ingon ini ang batasan sa akong asawa sa dihang dito pa ko sa gawas magtrabaho. Apa sa dihang mi-retire na ko o nagpundo na lang ko sa bahay, di na magsugod ang akong kalbaryo. Dili na maduulan ang among bahay sa akong mga higala o mga parente. Gididaan ako sa paghatag og tabang bisan sa iyang pamilya gani nga ako nga gipangga og giatiman. Nahimo siyang daw. Naguol ko kay malipay mangyud ko kung makatabang nako. O gunya, kilom-kilom na. Tanaw na ko tong among nga kipalimpyuhan sa mga tao ganina sa gawas sa among bahay. Kung okay na ba? Ay, salamat. Gawas, Oh. sir. Niya pa man lagi mo. Gabiin naman. Pamarmi si Duhe, sir. Ha? Ano man? Gabiin naman kaayo. Niya, human naman ka mo sa inyong trabaho. Bukid pa ba ninyo, ha? Tingnan mo si ma'am nga ikaw ko lang mo bayad na mo, sir. Ha? Nausag ko ng bayhana. Ganong gilangay-langay man mo intaw sweldo ang mga tao. Uy, nga layo pa naman taon tong ila. Layo pa to sila gulian, bukid pa. Ah! Para ka na ra! Masuko ka! Mas maayo nang ikaw ang musildo aron mahibaw ka unsa kadali pagawson ang kwarta. Daghang gastuhan, pero ikaw, waldas ka lang sa kwarta. Ayaw ko ginanas pagsulti ha, Joan. Ayaw ko singahag-singahagi, ha? Kaya tingalig na madapatan di ka. Mo dapat ka na ako, Jile! Sukod ka namin, Yuta. Wa ko bisan makakusi ni mo. Apan bisubra ka na karon. Gaw nga na ko ni mo sa gusto na ko buhaton. Sige, so ay dapat. Oh, madamo kang kahoy. Idapat na nako. Ge, sige. Tabang! Tabang bunanan ko sa kumbana sa kahoy. Tabang! May patrol sa pulis nga mula bay. Kadiyot lang, sir! Sir, tabangi ko rin niya, sir! Yapag na. Idapatan ko sa kumbana, sir! Joan! Maayo kay nangagigid mo din sa dapit na mo, sir. Kay kunwa pa. Basin nun sa ninahimo ni nga kumbanan ako. Ipapreso ko ni sir, ha? Ikiha ko ni og bause. Unsa? Salamat sa imong pagpiyansa na ko, Jane. Pasaylo ako, Manoy. Nga karon pagit ko makakita igog ikapiyansa nimo dinhi nga 75,000. Napriso gid noon tag duha ka adlaw. Grabe na mo sang asawa nimo, uy. Ang nanglungkap sa inyo sa miaging buwan nga inyong nasakpan, wa niya ipapriso. Wa pa bayras kinawat. Pero ikaw nga iyang bana, iya man gyud din taw gipapriso, uy. Naunsa naman ang asawa nimo taon, Manoy, uy. Gipiyansahan ko sa kumanghon. Apan, nagatubang gid mi sa korte. Temporary dismiss ang akong kaso with PPO kon permanent protection order. Maong wa na ko kauli sa among bahay. Nahimo kong homeless. Way kwarta o murag nagpakilimos na lang ko aron mabuhi. May nalang gani, kay gipapuyo ko sa bahay sa akong manghod. Karon, grabe ang akong kalisod tungod kay tiguang naman ko. Daghan ako gibati o hanap na ganing ako pananaw. Depressing kaayo o lisod o pangita o pagkaon. Di pod mo tabang nako ang akong mga anak kay masuko man ang akong asawa kung ila ko nga tabangan. Miduol ko og pao pero duha pa kulo ka tuig before ko nila tabangan. Mamatay na ko ana sa sakit ug kagutom nga unta. Naaman ko'y katigayunan nga karon ang akong asawa ang nagunit ug nagpahimos. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gipapriso gid ko sa akong asawa sa nga wa nako mahimo. Gipiyansahan ko sa akong manghod o temporary dismiss ang akong kaso
with PPO. Unsaon nga mawagtang ning PPO aron nga makauli nako sa among bahay kay homeless nako. Og mipuyo na lang ko sa bahay sa akong igsuon. Ikaduhang pangutana. Ang tanang kita sa napundar namo nga negosyo, sama sa kita sa among tindahan, kita sa among boarding house, nga naa sa mga 100,000, gisulo lang sa akong asawa. Di ba nga angay lang nga may share ko kay conjugal property man? Mahatagan o maripanan ba ko sa usa ka tuig nga wa ko hatagi? Ikatulong pangutana. Ang kita sab sa among galingan o mga napinding nako nga mga negosyo nga ang akong asawa sab ang nakapahimos, may madawat ba ko ana nga ako may nagpuhunan ana sa pagtrabaho nako sa abroad? Unsaon man pagpa-judicial partition? Ikatulo o katapusan. Sukad ko gipapriso sa akong asawa o may PPO, wa na ko kauli sa amo. Wa ko'y bahay nga kaulian. Wa na ko'y taro nga pagkaon og tambal para maintenance. Makihaban ako ang akong asawa sa iyang gibuhat o nauawa na sab ko. Pwede ko ba siya mafailan og kaso nga pagpakauaw? Palihog, tabagi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jerry. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana ug mga problema ninyo sa inyong mga kapikas, kapuyo, sa inyong mga karelasyon, sa inyong mga papilis, mga dokumento, sa inyong pagpanrabaho, sa inyong mga kabtangan, no? Ayaw na gyud mo pagdugay ay na mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal man ta, taga Davao del Norte ang atuang letter sender nga gipada sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Buwag na ni siya siyang asawa pero muragwa pa ni na annulled. BS Agriculture, uy tagsara kaayo ni ang kani nga kurso. No, tagsara ba ning BS Agriculture pero need kaayo ni nato ning mga ingon ani nga kurso guys. Iyagko na kuno ni ilahang mga anak, no? Saka, paspasiyag ni Saka mo nang akong giingon kay gamit kay nila na sa Mindanao, no, dagko kay vast tracts of land na ay mga dagko kayong kumpanya, no, nga nagtuko didto, no, kaning mga saging, kaning mga pinya. So dako po need muna dako kay opportunity kay like I said tagsaka yun ni talag sa uning nga kurso pero because need siya nato, no. So kani sakto gining gikuha nga kurso muna usahay ba dapat yun sakto gid ang ato ang pilion nga kurso kana ganing kibaw ta. Number 1, interesado ta, malipay ta, naatay gusto ba, kanang dili nga kanang napugos lang ta, dapat kita mismo gusto ta. Ikaduha, ato pong tan-awon ang current ug ang forecast, no, sa market ug kung pananglitan mo graduate kog 4 ka tuig naa pa bani, in demand pa bani or potential bani in the next 4 years. Kaning agriculture consistent gyud ni kay tan-awa ni Jerry, no, na taas paspas kaayo, no, na ni Saka nakaswertihan og sud, layo kaiyang naabtan og nakapundar, naka-negosyo, na ay igong kantidad og kwarta, no, sa bangko nga na-secure gud ang iyahang future. Pero nagkabuwag man sila sa iyahang asawa og niingon siya atong napaminaws drama matud pa ang terminong iyang gigamit nagpalimos, meaning nawa niya ang tanan niyang gitrabahuan ug ang tanan niyang gitiguman. Hala gipa unsa ni kay nadakpan baya ni siya, no, kay gikiha man siya violence against women and children. Unya karon nahurot sa iyaha, wa na siya nahabilin para sa iyaha, so mauto nga nag-public attorneys office na lang siya kay di gani siya mismo makabayad sa abogado sa kasong iyang gisagubang. So una niyang pangutana minto sinahurot gyud siya.
Gipapriso gid ko sa akong asawa sa sala nga wa na ko mahimo. Gipiansahan ko sa ako ang manghod o temporary dismiss ang akong kaso sa permanent protection order. I think provisional dismissal ang tawag ani. Unsaon nga mawagtang ning permanent protection order aron makauli na ko sa among balay kay homeless na ko karon og nakipuyo na lang sa akong igsuon. Ang akong pagsabot kung ingon ka temporary dismiss ang kaso with PPO, temporary, meaning to say, padung na siya ma-dismiss, pero ang gitawag nimo ana provisional dismissal. Meaning, ningon ang korte, sige, kanang, ang usually, kanang duha man ka kinds of dismissal. Dismissal outright o provisional dismissal. Dismissal outright, absuelto ka the moment mo gawas ang order. Pero, kung muingon ka nga provisional dismissal, muhatag ang korte og I think duha ka tuig. Usa, palabyon sang duha ka tuig, usa gyud na ma-dismiss ug ma-order na nga absuelto na gyud ka sa kaso. May na lang na kaysa sa nag-ong-ong gyud ang kaso, no? Kay for as long as way laing mahitabo in the next 2 years, then you can be sure nga ma-dismiss ra gyud na. So akong pangutana, pila naman lay nahabilin, pwede bang makautong-utong lang taggamay kay para ma-dismiss na gyud na outright ang kanang kaso nimo kay pila raman ang duha ka tuig mulabay raman na siya. No, so that's what it means. Ikaduhang pangutana, ang tanang kita sa napundar namo nga negosyo sama sa kita sa among tindahan, kita sa among boarding house nga naa sa mga 100,000 gisulos akong asawa, di ba nga angay lang nga may share ko kay conjugal property man, mahatagan or ma-refundan ba ko sa usa ka tuig nga wa ko hatagi. Yes, no? Although, wa ko kabakita manggod unsay nakabutang or unsay rason, no? Unsay nakabutang sa permanent protection order. Kanang permanent protection order, naana siya sa balaod sa VAUC or Violence Against Women, wherein ang kanimang balaod mao ni nagprotekta mo itong protection order to protect the women from abuse and appeal manggod din ha ang pagpapahawa nimo sa balay. Pwede depende sa gipangayo ha, pwede ka papahawaon sa balay, pwede nga ang mo-manage sa conjugal funds ang imong asawa, pwede ang mo-manage sa inyong kabutangan o negosyo ang asawa, pwede nga dapat orderan ka nga di ka paduolon, di ka patawagon, no? Di ka pa-communicaton, di ka pa-texton, pwede sad ka inon nga dapat maghatag kag suporta or ayuda matagbuwan. Inana na ang VAUC. So, ang akong pagsabot ani nga sa permanent protection order, posible nga ning ingon ang korte nga ang imong asawa mo manage sa inyong assets. Pero wa na ang ingon nga ma-zero ka kay naa pa manggihapon ang balaod nga family code. Ug ang family code nag-ingon nga ma-divide yun na, di yun na pwede, no? Nga ma-zero yun ka kay conjugal na labi na nga hinaguan nimo. Ako ang anong wa manininyo in town na settles ha sa imong asawa inana yun mo ka bati og relasyon karon nga na isuhan man jud kag warrant na priso man jud ka nagubot man jud no or naghinakog lang jud puning babay no ang iyang ikatulong pangutana ang kita sa among galingan og mga napending nako nga mga negosyo nga ang iya na kunong asawa sab ang nagpahimulos may madawat ba ko ana nga ako may nagpuhunan ana sa pagtrabaho nako abroad unsaon nako pagpa judicial partition. Yes, you will need ako pa nimo no dili siya judicial partition, dili na ang tawag ana under the law kay minyo man mo ang pagpasabot nimo gusto ka magbinahinay na lang mo sa inyong properties. There are two ways. Pwede nga di lang mo magbuwag, di ka mo file og annulment, ang imuha nga ang kanang inyong conjugal property inyo nang buwag-buwagon or inyo nang i-divide, inyo nang hation. Ang tawag ana dissolution no of conjugal properties, judicial dissolution of conjugal properties. Kana kung di mo magkasinabot or dili pwede mahimong voluntary. Basin pa di ay no nga nakuha naman niya iyahang gusto nga napapriso ka, nabugnaw na siguro iyang kasing-kasing, ikaw pod di na pod siguro kaayo ka lisod kastoryahon or ma-emotional pa ba ka. I hope dili na nga makalingkod mo magkastorya mo nga day. Di na mangyud ta magkasinabot. Sige na lang, mag-move on na lang ta. Pero kaning mga butang ato na lang ning hati-hation para magkanya-kanya na lang ta. So, mo na volunta niya, inyo nang paapruban sa korte. Pero og dili gani gyud, then ang korte na lay mo divide. Ang importante ana ilista na tanan ang mga negosyo, mga kabtangan ug unsay mga angay bahinon
andama ang mga proof ug mga titulo ana para mahusay mo either voluntary or through the courts. Pero I need gid tag abogado. Siguro magpatabang tag pribadong abogado na may daghan abogado din sa Davao para makagiya ug maka-assist nimo para mahati-hati na ninyo ang mga properties, no? Ikaupat o katapusang pangutana, sukad ko giprapriso sa akong asawa o naanay permanent protection order kanang PPO, wa na ko nakauli sa amo, wa ko'y balay nga kaulian, wala na ko'y tarong na pagkaon ug tambal para maintenance. Makiha ba nako ang akong asawa sa iyahang gibuhat ug nauwawan sad ko, pwede ba ako siyang filean og kaso nga pagpakauwaw? Okay. Wa man gyud magpugong nato no nga mukiha ta sa usa ka tawo nga nakabuhat pud og kalapasan nato kung naa man gani gyud. Labi na kung ang iyahang pagkiha nimo sa vowsy malisyoso ug walay basihan. Ang ako lang nga kung mo file man gani tag kaso no ug mo retaliate man gani ta, kana na lang unta nga makalingkawas ka sa imong current nga problema. Di gyud ko maingon nga di, maingon jud ko pwede. Pero isip usa ka abogado, mo advise gyud ko nimo nga unta ayaw. Okay? Ngano man, kay di man masulbad ang imong problema. Number 1, para nako og tan-aw nako, di na gyud mo magkauyon sa imuhang asawa. The end na gyud ni. Ikaduha, need nimo og kwarta, need nimo og balay, need nimo nga makuha ang imuhang bahin sa inyong mga kabutangan o mga properties o mga shares sa imong negosyo para mabuhi ka. Katapusan, need nimo nga move on o mupadayon sa imong kinabuhi o mo pick up sa pieces, no? Para mahiluna pug ka o makapundar o makasugod pug kag balik. If imo ning buhaton, matanggong ka. No? So, kumukiha naman lang gani ka or mubuhat naman lang gani ka og something, ayaw na lang ng pagpanimaos, kundi ang pag-move on. Magkalas pagyud tag kwarta, mo bayad pagyud tag abogado, mo gasto pagyud ta, mahasol pagyud ta. Ang ending, ang atong tumong nga makuha ang imuhang properties, ang imuhang share, mabuhi kag balik, makakuha kas balay or makapuyo og laing panimalay, kay makakuha naman kasi imong bahin, di mo ma-achieve. No? Malangay pa ka. Unya, kung ma-restrain pa na, no, masamot pa og kaaway ang inyong relasyon, no, magsamot pagkagubot, mas maglisod ta og settle sa inyong properties og dissolve, no? Imbis voluntary, judicial na hinuon, samot na sa tagkadugay, gasto pag yun. So, usahay ato gining timbang-timbangon, no? Ang ato ang pag-strategize, ato ang murag chess ba, nahunaon na tong tarong. No, nahunaan lang sa gid og tarong Jerry, ha? Kay ang akong tumong lang yun for you is mahiluna ka and you can start all over. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. So sa kaawit. Nagsimula ang lahat sa isang kanta. Bakit ngayon ka lang sabay nagtagpo? Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Ray. Sa dili man ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtutong sa awit nga naguluhan, tahanan. Ipaglalaban ko, tahanan mo, di magbabago yung pagmamahal sa'yo, di maubos yun. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini gusto ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City.
Ang atong matatampo, nagdasagan nga, Ray. Nice game, guys! Nice one! Angel, pwede ba kahangyo? Ha? Unsa man? Pwede na mong iyon ng imong cam? Ay, ano man? Gusto lang ito kong makakita ni mo. Ray, sorry ha, pero nangatug na mo ko ng mga tao din sa amo. Basi matugawan ako sa laba. Mau ba? Sige, okay Roy. May kaso. Next time na lang. Pwede i-add na ka sa Facebook? Sa, ganahan ka ng Angel nga kaduha ni mo sa online. Oo, bay. Bisag wa pa min nakakita sa personal, pero gaan na akong buot niya. Yan, so may plano ni mo. Gusto kong manguyab niya, bay. Aw, ikaw ba? Unsa? Manguyab ka na ako? Unta, kana kung way masuko. Pero, layo man ta. Ikaw taga Cebu niya ako naas Davao. Nga naman day. Babag bago day na. Ang kalayon kon nakagusto ta sa usagos Gawas lang kung wakay gusto na ako. Yam sa ko mamugos. Ang tinuod, nakagusto sa ko ni mo, Ray. Tinawad? Sa ato pa, kita na. Ori. Yes! Unsa? May uyab na ka? Oo, ma. Ay, salamat, intaon. Nakauyab na gid intaon ang akong ulitaw. Habi ba na kog bayot kanak? Grabe sud ko mauy. Bitaw! Pag 23 nagud karon to igaw niya karon pa ka nakauyab. At taga diin man na dong. O diin man mo nakaila ana. Kuan ma, taga Davao siya. Oh, unsa? Uy, kalayo sad gud. Diin man mo nagkaila? Sa usa ka online game, ma. Kanang pirmi na kong duwaan gani. Dito Unsa may nakaila. mao ba? Unsa may Facebook anak. Bibi, ato nang i-add bi. Gi-accept ni mo si mama? Oh, naawaw gani ko. Nganong mawama ka? Nagkabala ko buutan mo na akong mama. Excited lang siya para na ko kay karon pa mood ko makasuway og uyab. Mao ba? Angel, pwede mo i-on ang imong kamera? Ha? Sige na, please. Ray, gitawag na ko sa kong mama. May lakaw mong good me. Next time na lang, please. Mao ba? Okay, Roy. Kasabot ko. Unsa? Murag mahadlok magig-video call ni mo? Oo, bay. Kuy, delikado na bay. Basinto na nagitaguan. Ha? Bago pa masagod mong nagkailagod. Ila-ila sa ninyo maayo ang usag-usa. Kaya ba sinunyag doon na nagitago ni mo maong dili sa gusto magpakita ni mo? Unsa mo sa bay? Ay, nak. Gwapa si Angel, nak. Uy, unya, sexy pag yun. Ay, nang stalk manggugos iyang Facebook, nak. Mao ba, ma? Makikita ka ko niya man, no? Ha? Unsaon man? Wadto kog Davao. Unya, ikaw rang usa. Dili pwede. Dili na pwede. Ha? Pohon na lang inig uli ni Papa ni mo gikan sa Dubai. Hangyoon na to nga mo atutas Davao.
Aron na, magbakasyon na lang punta ba? Og aron sad magkakita mong Angel dito. Sige, ma. Unsa? Muanhi mo po sa Davao aron magkakita ta? Oh, Angel. Gusto sad makaila sila sa papa ug mama ni mo, good? Sige. Oh, nga naman. Di ka gustong makakita na ko? Gusto man. Ako mauna. Then, see you next, ma'am. Oh, naandam ninyo ang inyong mga dadonon. Ugma na ba yang atong flight paingon sa Davao? Oh, naandam na nako. Nandam na sad ako ang ako pa. Pa, ma. Thank you day sa inyong support, ha? Ay, way kaso na nako eh. Basta para nimo sakto sa kayo ning naununaan ni mama nimo. Nindot sa tuod nga makasuway tag bakasyon nga outside city. Karon pa ba yata makasuway ani? Lagi pa. O nahibaw kong excited ka kay makita gyud nimo ang imong uyab nga si Angel. Ingon man kami si mama nimo. Lagi ba? Excited ko nga murag kulbaan. Oh, natural. Natural na kayo na. First time na nimo. Sige na, sige na. Double check nimo mga dadonon. Basinog na kay malimtan, ha? Sige pa. Nak, hain naman si Angel. Nag-text siya, ma. Doon lang ko na siya. Pasensya hela ning mama ni muna ka. Ay, na-excite lang taon na siya. Ay, naanak ko na siya eh. Nag-long dress siya nga color black. Oh. Asa man anak ba? Oh, kana siya? Mauna? Hi, Ray. Hi, Tito. Hi, Tita. Nak, sure ka nga si Angel to? Dili man tumao ang naas Facebook na ko eh. Sexy man to ang naas picture niya ganina kay perte mang pagkatambok ka adto. Ma. Nak, pangita lang siguro glain. Uy, Bitaw. Makakitar, makaglain, nak. Wala pa may daghan diha. Ako na siyang tawagan pa, ma. Sorry, Riha, kung namakakuni mo. Ang tinuod, ako magitong naas picture. Nigay na lang gid ko og wait karon. Mao bitaw nga dili ko gusto makig-video call nimo kay mauwaw ko. Layo na kay ko sa una, good. Angel. Pero okay ra, uy. Nakasabot ako kung bawagan ko nimo karon. Expected naman sila na ako nga mahitabo. Dili, Angel. Ray, Mahal ti ka. Kung kinahanglan kag tabang para sa imong pagpadaot, then tabangan ti ka. tinuod ka? Oo. Kinahanglan naman kag usa ka tawo nga mo push gid nimo aron mabalik nimo ang imong self kung unsa ka sa una. Ayaw na nga di ka dawat sa imong pagkaingon ana. Pero kinahanglan paggaon sa nimo nga imong kaugalingon. Kay kung padayon kang ingon ana, puho na kasiguro ko nga daghan gyud unya complications sa imong health. Ay kabala ka, Angel. Kaya ra lagi na nimo. Unsa? Adto ka manarbaho sa Davao para lang sa imong uyab? Ma, sabtasad ko. Mahal ako si Angel o nahibaw kong mahal sa ko niya. Uy, pero nak... Pasagdiin ang anak nimo. Dako na siya. O nisalig ko sa iyang mga choices. Ikaw, nak, kung nun sa'y makalipay nimo, andam kong musuporta nimo. Salamat pa.
Thank you, Ray, ha? Mahal kita ka, Angel. Malasad kayo, Tika Ray. Ayaw ka bala ka. Dili na ko isikan imong kahago og effort sa imong pagkanhi. Maningkamot ko para sa akong kaugalingon. Aron makita ni mama magpapa nimo. Nga deserving ko nimo. Angel. Nagsimula ang lahat sa isang kanta. Bakit ngayon ka lang sabay nagtakbo ating mata? Ang beses humindi. After 4 years, na-achieve yun ni Angel ug balik ang iyang lawas sa una. Takod kayo siyang nalos. Dili mo na nakadali. Doon ay mga higayon nga gusto na siyang give up. Pero wa siya makada. Karon, makita na ko nila ni mama magpapa nga happy sila para naman. Ug ang nakalindot pa gyud kay mabdos na si Angel sa among unang anak. Ug nagplano na sabing magpakasal sa labing daling panahon. Sa dili pa mo dako ang iyang tiyan. Dili na nakutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Ray nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan, tahanan. Tahanan mo, di magbabago yung pag-ikay. Ang mong kaagi gibatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasikasi ko kadapit sa paparaw. Sa inyong nakalain-lain kaagis sa kinabuhi, kinaglipod sa usaka. I-address lang na ining tunaman handumanan sa usaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosmania, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapalit. Sabay nagtakbo ating mata.